kinsay gusto mangutana kay kung wala natay bisita karong hapuna gikan sa siyudad sa Davao, mga sisters na to, no? Bro, bali Mo-share sila karon sa ilang pagtuo o sa ilang pagtulunan para nindot sab, no? Mga murag born again na sila, no? Kanya ato lang silang pahibalon nga diri sa plaza ang atong patakaran. Kumanin mo og wali og 10 minutes sa imong tema, mangutana mo sa tema nga inyong i-share. So, kamo na lang magpaila, sister, palihog. Kay ikaw na sunod paghuman, mangutana mi sa imong gipahayag. Pangalan niya, sikta o tema. bro, ako sang ibalin bro. Tanggalas na to bro. Iyan na ako. Kay gwapo. Hello, so hindi din ako sa tubangay. Sige, so hi, may hapon sa tanan no. Akong pangalan na is Queen, so taga Davao me. I am a born again Christian and actually wala gyud ako giplan sa akong sister nga mo anhi mi dinhi nalaw mi dira na dunggan lang namo ang preaching. So I would like to share lang good no is I'm not against how silang gina speak or gina share, but I believe na it's not about religion ang gipakamatyan bitaw sa Ginoo. Whether you are Catholic, whether you are a Baptist, you are Pentecostal, you are Saksi of Jehovah, dili na mo ang gipakamatyan ni Jesus. Amen. It is not by religion why you have been saved. Kailangan na siya masabtan sa matag usa nga, uy, pag dinhi ko sa Catholic, masave jud ko. Pag dinhi ko sa Baptist, masave jud ko. Pag dinhi ko sa Pentecostal, masave jud ko. Kaya unsay gingon sa scripture, in John 3:16, the scripture says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Wala gingon dito nga, for God so loved the world that whoever become a Catholic, that whoever becomes a Baptist, that whoever becomes a Pentecostal will be saved. But ang gingon dito, whoever accepts and believes His Son shall be saved and have eternal life. Mo nang gingon sa Ginoo. That's why it's useless nga naabi tayo argument when it comes to words sa Ginoo. It becomes useless bitaw nga ngano awayan ang Bible, ang truth, because there is only one truth. Jesus is the only one truth, because Jesus is the way, the truth, and the life. Diba? Malakpak na yung mga Dili tungod. It's not by our works why we are saved, why we go follow to sa law, but it is about our faith in Jesus alone. Diba? In the book of John chapter 10, for all have sinned and fall short in the glory of God. So ibig sabihin, tanan yung nakasala, tanan nyo, we are all under because of sala, but because of the love of Jesus, you and me can have that eternal life. Ang mahitabo na nga ma-achieve natin ng eternal life, it's by faith and believing in Jesus nga gi-redeem ta niya. It is only by the blood of Jesus Christ. Why na atay eternal life in heaven? Now I ask some people, random people, ginaas na ko sila, they're believer, ginaas na ko sila, I don't want to mention the religion. How confident you are that you are saved? Ginaingon nila sa ako, gasimba man ko, I'm a good people. Gasimba man ko, gabelieve man ko. But you know what is the truth? Makabalutan na we are saved by believing kung sa gibuhat ni Jesus in the cross for you. By believing kung sa gibuhat ni Jesus nga gi-redeem na ko ni Jesus, gi-cleanse na ko ni Jesus sa iyahang blood ug mao ni niluwas sa ako. It is not by my works nga magsimba ko every Sunday, nga mag-preach ko dinhi sa park every Sunday. It is not by my work nga bisan pag mo minister ko sa tibok kalibutan why ma-save ko. But it is all about your faith in Jesus alone. Kailangan na to na siya hinumduman, no? Mga brothers and sisters, dili religion ang gipakamatyan ni Jesus. Mianhi si Jesus sa world, dili para sa mga religion, dili para nga naay division ang Christianity, nga naay Catholic, nga naay Baptist, Pentecostal, Iglesia, no. Because kitang tanan, you and me, gipakamatyan to sa Ginoo. That's why if you believe nga gipakamatyan ka ni Jesus, then that is right. Wala siya ang tama. That's why walay
reason nga mag-away ta or naay argument when it comes Ako sa ni religion. pangutan ron nga. Because never state in the Bible that Jesus died for Wala religion. okay ra He makabisa states sa the Bible that whoever believes and Dili ka accepted matuo. Him, Dahil He mana ta gave nga. the right to become children Dili of ka God. That matuo is nga John Kristo 1:12. sakop. O sige nga sa John Mana 1:10, siya. even sa rin Kana ra mo kinuha sa tanan Ginoo, nga, wala kay matuo ba believe kang sa iya. nagtukod si But Jesus? in John So, 1:12, kuha niya continuation dito sa ana nga magpasako. passage is giingon, Matuo but niya. whoever who Kung matuo believes and siya, accepted Him, kung He dili gave matuo the siya, right to become napasakop pa children kanila. of God. Wala. That's right. Sige nga ni Pastor Kung wala Kinya siya in napasakop. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. So, ibig sabihin, pag muduol ta kay Jesus, ginahimo na tanyang new creation. Old things have passed away. We are a new creation in Christ. And mao na siya, nag-push ako, away na ako din hiya karon because gibag-o na sad ko sa Ginoo. Bro. Mao na yung nag-push nga na ako din Kago ni hiya Tron, bro, kay karon mo. testify Sana ka, Tron, bro. that only Jesus is the way, the truth, Ako na and lang the ano life. niya, wala pa man. Dili sa religion why we are being saved. Gawas, It's not suporta about by kayo. religion. Why confident ko nga na ako din hiya because Pastor. I am not proud to say nga Hoy, kauban din mo. because I know my Kauban din mo. relationship is centered in Jesus alone. Dili sa religion. Pastor, Dili sa pasakop na ka religion, sa born again. only in Jesus Bali na Christ. sa born again, no? Pag born again na ka ba? Kay berti katawan mo. Bisan pag you are born again, bisan pag you are one way, you are Catholic, you are Baptist, you are Pentecostal, you are Iglesia, as long as ginacenter ni mo imong heart, ginafix ni mo imong eyes sa imong Savior, sa imong Creator, kang God, kay Jesus, May problema. Kailan ka na niya? Kailan ka na niya? mo na siya maghatag sa imo. Mo na siyang maghatag sa imo of confidence na ikaw luwas na. Amen. That's why kung pangutanon ko ninyo karon sister, proud ba ka nga luwas na ka? Kaya magbalhin na kasi ang in the name pundok, of Pastor. Jesus, I am saved. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. I am confident na mo speak, na mo testify na it's not by my works na magbinutan ko every day, na mo obey ko sa kong parents, na mo ato kong church every Sunday. It's not by my works alone, but it is the blood of Jesus alone nga mo ni save sa ako mo ni redeem sa ako mo ni hatag og new life sa ako Okay, I heard a question as a gift of blood. Wow. Ano yun? As man, ang atuang thinking is we are limited. Sometimes we are limited bitaw. We are not God. Nga kaya na to mag-go deeper pagit kung unsa ang wisdom nga nasa Ginoo. It's because we are just human. But gitagaan ta og wisdom sa Ginoo from the Holy Spirit. Asa gikan ang blood gikan kay Jesus. Ang blood na giula ni Jesus sa cross man ni niluwas sa imog sa Apo. Murag ka ni si Juan. Imuhan ang tuuhan na it is by the blood of ang- Jesus Christ. Mo man ang kuha ni Now you Pastor have Rita. that faith in your heart right Diba? now. Why? Okay kay sister. Kabalo mi nga biktima lang ka. So I repeat my question again, mangutana ka. Yes. Ikaw mo tanon bro. Okay, so you're claiming na inyuhang religion ang right? Now, in the book of Acts, do you believe in miracles? Yes. Do you perform miracles too? Yan ako rin. Like what kind of miracles? Like us outing demons, healing the sick? Yes, do you perform that? Waday ka kabalo sultihan ta ka. Diya sa Grido, di lang ko magsulting lugar. Nay pastor nang gingilig yawa, gingnal na sa yawa. Uy, kauban raman ta. Pero pare na gani mo hingil mo adto mo cast of demon, hadlok na ng yawa. Lisang na. Ikaw. Nito man ka kang Jesus. Mangita tagyawaan o baka pagawas baka. Ako'y gasto ta ng plite, bisag asa ta. Nahon tala. Mga ison, atong tanawon sa Bible nga pare na tamo dool kung magpahiling ta. Basahin po. Basahon pag yun ako, sister, nga patio ng dimotos pare. Pati yung patayan ni mo aniron. Ako rin para makuha ko na.
Doktor. Unsa gingon ni Jesus sa diyang ang tao magproblema sa sakit o bisan unsa? Adto batas pare. Lucas 17:14. Ikaw basa sister para makonsensya ka, no? Ay pero basig safeguard. Okay. 14. Balik ka bro. 14. Okay, Luke 17:14, that the scripture says, nakita sila ni Jesus ug giingnan lakaw ug pahiling kamo sa mga pari. Sometimes diha pa sila sa dalan nangaayos sila. Tawa, klaro. Pahiling mo sa pare. Wa pagani mo ako sa pare. Naayo na. Di na katolik. Do kang pobre communism ni. Ay mga lain sikta ni. Namang sa Bible, no? Hebro 4:12, ang pulong sa Diyos hain pa sa espada nga daw isuwap. Pero wala may mo sulti ani o papaya ka kundi aron pagkakakulta. Okay. Okay. So, di ka mangutana mo riyak punta. Sige, dili na ko mangutana nimo, ibalik na lang nako sa mo ang diocesan president ang microphone. Okay. Thank you. Salamat sa tanan, no? Salamat sa tanan. Wala naman. Sige lang, okay na, kumutan na kulas pag kumangit. I believe no tanan jud nakadungog ato no, but sige nga sa scripture sa Ginoo no, anyone who follow Jesus, you will know them by their fruits. Know them by their fruits. Mabalaan jud na to, if kana siya nga tao, he is a true believer and follower ni Jesus based sa iyang fruit. Now kung kamo kinsa mo na may mga ears sa dungog yung pulong sa Ginoo, it is your decision to believe what is the right and what is the truth. What is right and what is wrong. Now, God bless you everybody. Thank you sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ningon ka nga, kadtong musunod kang Kristo, maila sa iyang mga fruits. Okay. Ang Sibuhang Katoliko na mo nga daghang kayong mga santos. Mangutana ko nimo karon, ang born again kinsa may na santos? No, we actually don't believe in saints, but we focus our faith in Jesus. Sa ato pa, imo supako ni inyong Biblia, King James Version. Hala, Nga Churches of the Saints. Dili di ka mutuog santos niya, naaman lagi sa King James Version. Nga ningon nga Churches of the Saints. Isa mo lang Biblia. Oh, ilan ni? King James Version, sister, oh. This is the King James Version of the Bible, no? 16:11, no? Ono Korinto, Kapitulo 14, versikulo Kumutan na ko. 33. Okay. Baliw ko na pagbasa. For God is not the author of confusion, but of peace, Yes. as in all churches of the saints. Amen. So kini mga santos rin sa Biblia mao ni ang naas langit mga Katoliko. Mangutana ko nimo karon asa sa born again, even your founders Mr. Chu from Hong Kong. Tagay ko sa Biblia og na santos ito siya kay mobalhin mi nimo kung wala balik na lang loy kay ka. Actually, no, brothers and sisters, I want you to listen to this. Daghan man jud kayo magnadunggan nga mga information karon no about anything when it comes to religion and faith in Jesus. But one thing nga gusto lang yun ako i-clarify sa inyo no, regard kato sila Paul, matawag gid sila nga saints kato nga times, but we are now living in this generation. And sa gingon sa word sa Ginoo no, unsa nga spirit ang naa ato nga mga tao, unsa ang spirit nga naa kay Paul, kang Peter is the same spirit that lives in you when you believe in Jesus. So mao jud na siya nga ko ang stand. Mao jud na siya akong stand sa tibok na akong kinabuhi and never gina siya ma-change. Nag-follow raman gud mi sa imong statement ningon man ka nga naay fruits. Unya ang born again wala may nga santos. Unya ang Katoliko na may daghang santos. So asa man ta karon katong naay na santos sa katong inyong wala. Okay, no? So, ang tinuod na fruits of the Holy Spirit, no, is love, peace, joy. Love, peace, joy, understanding, patience. Dili ang saints. Okay, hallelujah. Dili na mo, okay? Muna siya ang tinuod na fruits of the Holy Spirit. That's why we are a new creation in the Lord. That's why dili na to kaya manulti ug maot sa itong isig ka tao. It's because that is the Spirit of the Lord that lives in us. Muna nag-dwell sa ato. Tama
na imong giingon nga ang fruit sa Spirit, love. Ang Katoliko nagsigig ampo sa inyo sa kalag-kalag, tanan giampo. Pero ang madungog na to sa born again, puro atake sa Katoliko, especially images, Mama Mary, saints. Asa man ang love ninyo, ana? Okay, ano man na, sakit mo yun ang truth, no? But when you know the truth will set you free. Sakit yun, Sakit ay. yun ang truth. And dili jud mawala. In this dark world, mo gawas jud what is truth. Now, sorry kung sometimes masakitan ang inyong church. Now, sorry kung sometimes na may ma-hear ng mga ngana. But I'm telling you, when you hear what is the truth, seek the truth and the truth will set you free. That's all. Lalayo kayo. Layo kayo ang imong mga tubag. Napay lain kadaghan man ko kagiwali gani ha. Ningon ka ganina nga ang pagtuo luwas na. Faith alone can save. Sa James chapter 2 verse 19, ang yawa nagtuo. Sa to pa pareha mga to maluwas ang yawa. Of course, in the beginning, there is an enemy na magod. Naa na maguyawa. In the beginning pa, wala pa mo, wala pa ta, naa naman dyan na si devil. But maulagi, si devil magod, wala siya, di siya gusto mo bow down sa Ginoo. Gusto niya nga, even kita, mo bow down ta sa iya. That's why, kapag giingon bitaw na ko nga, it is by faith, nga may kaway maluwas ta. It's tungod, sa faith magud magsugod. Sa faith mag-start by mong pagtuo bitaw si Ginoo, giluwas kanya, gipakamatian kanya, gi-redeem kanya, hinluan na kaniya sa imong mga sala. Mao na siya nga faith, akong ginabuot pasabot. Mao na siya nga faith. So, dili na kinahanglan ang buhat. Ang James 2:14 atong basahon. Mga igsoon unsay kapuslanan kuno sa katawo moingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya maayong mga buhat. Makaluwas ba kaniya ang pagtuo? Dili gayud. Si St. James ningon dili makaluwas kon faith lang, faith alone. Ningon ka nga faith alone. Asa may kauhan mo? Ikaw o si James? Now, brothers and sisters, no, ang salvation na to din haa sa Ginoo. Mo na siya ang faith na to din haa sa Ginoo, or kanang salvation nga, gituhon na to nga, we are redeemed by the blood of Jesus. Mo na siya mo result sa good works. Amen? Mo na siya mo result sa good works. Why mo love ta? Why kayo na to mo forgive og tao? Uy, dili na to kaya mo sultig maot sa kataw. Sa to isig kataw. No, dili ibig sabihin no, magbinutan ko all by my life. Gusto ko maluwas ko sa langit. No. We are never righteous in the sight of the Lord. No, unless dili na dawaton si Jesus. Because Jesus is the only way. He is the truth and the life. Oh, na siya. That is the truth. Wala gihapon matubag ang pangutana, sister. Na-contradict sa imong statement, no? Ning layo, no? Ning layo. Ilayo sa tinuod nga niingon ka walay reliyon makaluwas. Si San Pablo sa 1 Timoteo 3:16 ningon siya walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong reliyon. Si San Pablo na ay reliyon. Niingon ka di makaluwas. Sa to pa katong reliyon ni St. Paul dili to makaluwas. Asa may tinuod ani kanang dili makaluwas o kaning naay giingon sa Biblia nga makaluwas. Na siya religion. No other than the Roman Catholic Church. The Bible, Yes, Bible and history. Nanay Catholic na. Yes. Wadi ka kabasa? Luhuyan nimo. Na biktima lang ka sa pastor. Mana biktima lang ka. Atong pribahan. Unahon na to ang history. Atong unahon ang history pagbasa ha. Timbang-timbangan. Oh, tinawag Nya yun. pagguli nimo. Kalian na itong conversation. Timbang-timbangan kay na biktima ra man ka. Kanina nga, upo, miracle. Okay. Kuni nga miracle, sister. The New Book of Knowledge, page 257. Title, Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. Nani sa buhat 1 og 2, 120 kabok Katolikong Kristiyano nasa Upper Rome. Kung saan sila? Mga Roman Catholic Church. Founded by Christ. Okay, na ba kay ebidensya ikapakita na ang Catholic dili founded by Christ? Sumala sa gitudlo sa inyong pastor kay sige magpanood yung pastor sa mo. Wala. Na mo reference wala.
To be honest na wala jud ever this is the truth. Wala jud ever nandaot among pastor about sa si Catholic. No, I don't know why it came up na sa ilang thoughts, but actually no katong giingon ni pastor bitaw nga naaba gyud daw may specific na reference kung amo aban church mo ba tim question pastor amo aban church ang ay, sir. Okay, you're Catholic defenders. So actually, no, wala jud kabalo mo, when you're, ano niyo, kung kinsa din ang giingon sila nga mali ko, pag ginaingon ninyo nga mali ko, nga I'm lying, wala ko nagasulti sa truth. Well, I'm telling you, siguro wala ko'y boldness mo stand here kung wala ko gibago sa Ginoo. But it is tungod sa love sa Ginoo na encounter na ko ang love sa Ginoo. Muna ni hatag sa ako ang boldness. Muna ni change ako isig kataw. Muna ni change sa akong tibuok kinabuhi, no. So dili gid siya nga kanang tungod lang sa kung unsa ko na inherit sa ako ang parents, no. But it is because of the love of Jesus, yun. Mao gina siya. It is because by the blood of Jesus Christ. Okay, asa man ang tinuod nga bunyag? Bunyag sa Katoliko o bunyag sa born again? You mean water baptism? Actually, wala man jay ingon nga mauni ang nindot, mauna ang dili nindot. As like what I have said, it doesn't matter whether you are Catholic, you are Baptist, you are Pentecostal, as long as nagpabaptize ka, it's tungod nituo ka kung sa gibuhat ni Jesus across for you, then mao jud na siya ang truth. Dili jud kay tungod, it is a tradition lang sa inyong church, it is a tradition sa inyong simbahan nga buhaton na nimo na siya, because it is your personal relation na I want to be baptized. Nato is ang pagpamatuod. Kasi sa'yo naman mo claim nga kita mo'y tinuod, pero unsaon nimo pagpamatuod? Okay, ako nang nabasa nimo nga ang Roman Catholic Church founded by Christ. Kunya kang ang born again kay Cho. Namanggot sa Psalms chapter 127 verse 1. Basaha bro. Atong mabasa nga ang pundok nga tinugod og tao dili makaluwas. Kay si Kristo ra ang makaluwas nga pundok. Nganong nagpasakop man ka sa born again nga tao ray nagtukod, nganong gibiyaan man nimo ang Katoliko nga tinukod ni Kristo? Palihog to ba? Okay, so dili ta makaingon gud no nga ang Catholic is tinukod jud siya ni Jesus. Dili po ta makaingon nga ang amuang religion is tinukod na sa Ginoo. Now, when you believe, okay, I have the questions, all Catholics here. Do you believe that the Spirit of the Lord dwells in you? Do you believe? Ikaw, mutuo ka? Kung mutuo ka nga na ang Spirit sa Ginoo sa imuha, what does it teaches you? Unsa? Isa lang, give me. What does the Spirit of the Lord teaches you? Kung you are a proud nga sa imuhang what does the Spirit of the Lord teaches you? Just one. Ha? Isaya lang daw kay maglisod big tubag. Okay. You know what, brothers and sisters? When the Spirit of the Lord dwells in you, naagid sa mga palibot nimo dinhaa, daghan gid sa inyo lahi mo believe. Lahi mo believe. But you know what? When you believe and kung tong time or kung wala pa nimo na-accept si Jesus, kung ang pagtanaw nimo kan unsa man ang truth or unsa man ang gina-preach siya uban nga mao ang kamatuoran, I'm telling you. Daghan kaayo pwede ma-create ang huna-huna sa tao. But when the Spirit of the Lord dwells in you, kung ang Spirit sa Ginoo nagadwell sa inyo, wala siya laing gina-lift up, dili ang kaugalingon, dili ang religion ang iyang gina-lift up, but si Jesus iyahang gina-lift up. Dili ang iyahang belief ang gina-lift up niya, dili ang iyang sarili nga church, dili ang sarili niya nga work sa Ginoo, but only si Jesus. Mo na siya. Layo na kay Kastinood, ma'am. Sister, layo na kayo. Okay. Napay lain dire about the Holy Spirit. Last na lang.
lang, last question. Last question. Sister, last question na lang. Sister, last question na lang. Okay. Pwede pa? Last question? Okay. Ngayon man ka nga kinanglan madawat na to ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit, ibubo ni Kristo sa iyang mga pari, mga apostoles. Ibobo niya pinagi sa pagpuyok niya San Mateo, San Juan, Kapitulo 20, 21, 23. Atong masahon. Mao ni ang nasulat. Unya si Jesus niingon kanila, mainyo ang kalinaw. Ingon nga ako gipadala samahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihipan niya sila ug giingnan dawata ang Espiritu Santo. Kung pasaylo ninyo ang mga sala sa mga tao, kini gipasaylo. Kung ang ilang sala dili ninyo pasayloon, dili usab pinasaylo. So ang gibubuan ni Kristo dinhi sa atong gibasa ang mga apostles, mga pari, nga gitagaan niya authority to forgive sins. Okay. Klaro, ang mga pastor asa mabasa nga gibubuan po sila ni Kristo niya. Sila mo gitugot o gitugutan diri sa kalibutan nga magwali. Basahi ko sa Biblia. Okay, when we read the book of Acts chapter 3, last na lang dyan ni because manghuli pa dyan no. In the book of Acts chapter 3, the scripture says that in the last days I will pour out my spirit upon all flesh and your sons and daughters will prophesy. So ibig sabihin, sons and daughters, when you accept the Lord in your life, you are a son and daughter of the Lord. Ibig sabihin, anak ka sa Ginoo. That's why, wala gina-specify sa Bible. It's because kana magod na time, gingon ra maguna siya. It's because kana nga time, but kitang tanan, when we accept Jesus, ginapur out dyan niya ang spirit sa Ginoo. So, thank you sa tanan. Manguli na dyan may kay gabi na. Sa buhat Kapitulo 3, ingon ka nga ang Spirit sa Ginoo gihatag sa ilang mga anak. Ang katubang ni Kristo, mga Katoliko, why born again? Anong i-appeal man mo ani nga mga Katoliko man ang gitagaan sa Holy Spirit? Di man kamo? Okay, wala na. Nasirender na siya. Wala na daw siya mabuhat. So, daghang kay salamat sa atong bisita karong hapuna.